gawas sa Philippine Area of Responsibility ang Typhoon Falcon. Nasigpatan sa pag-asa ang mata sa bagyo, 765 kilometers northeast sa Itbayat, Batanes. Aduna kining kusgong hangin nga moabot sa 175 kilometers per hour. Bisan pa man nga Anaa kini sa gawas sa Philippine Area of Responsibility, padayong pakusgon sa bagyo ang hanging habagat na nagpa-uwan karon sa Luzon ug Western Visayas. Busa baloron ug delikado sa mga gagmay sakayang pangdagat nga mulawig ilabi na sa northern coast sa Ilocos Norte ug Cagayan lakip na sa Babuyan Islands. Baloron usab ang kadagatan sa isla sa Batanes. Base sa rainfall forecast sa Metro Weather, gipanglantawan nga maayo ra ang dagan sa panahon karong adlaw sa halos tibok Central ug Eastern Visayas. Ubos usab ang posibilidad sa pag-uwan gawas lang sa bahin sa Negros Oriental.